Sa atong tubag sa Salmo, ingon dinhi ang imong dalan o Ginoo gugma o kamatuoran alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Nakahibaw ba mo unsay kasabutan sa Ginoo? Nakahibaw mo wa? Di as unang pagbasa, naghimo ang Ginoo og kasabutan. Ingon siya, din-agyod mo nako patyon, pinaagi og tubig. Unsa may iyang ipatay na to? Ha? Patyon taniya, pinaagi og nuclear bomb. Kay karon kuno ang mga nuclear weapons nga gimugna aning mga dato kay mga nasod sa mas Amerika, Russia, China ug uban pang mga nasod ug mobuto kuno na tanan. Matud pa tong akong nakit-an sa Facebook nga eksperto, less than 1 hour hurot ng tibok kalibutan ug kamatay ang tao. Kung mobuto na tanan ba? Naagoy nisulti nato nga scientist manting ito dinhi sa Pilipinas nga og usa kuno kadako kayo nga nuclear bomb sa Russia o sa Amerika nga kun maigo ang Pilipinas 1/3 sa Pilipinas hilis o patay usa lang. So mga tulo ra ta dinhi ka kabam kay sa mapas at mura ra man sa tagtulbok. Unya og mobuto na tanan. Sus Ginoo. Mao na di nata patyon og tubig. Patyon na ta og armas. Karon sige namang pinatyanay. Nya unsa may hinungdan ani? Tungod kay wa na ta magsubay sa daan sa Ginoo. Ang dalan sa Ginoo mao ang gugma og kamatuoran. Gilingiyay mong tupad. Ingna sige kag higugma sa imong silingan. Pangutan na wa man gani manglingi ang kadaghanan. Kana tupad na ginani mog simba ha? Unsa nakas imong silingan? Karon wa nay pakabana sa silingan. Wa nay paghigugmaay labi na nang nagpuyoan ang mga subdivisions na kinural ang mga balay kanang naas mga condominiums bisag silingan pa mugbongbong wa mo magkailhanay. No? Dinhi sa misa sigihan tagingon ipakita ang panag-inigsuonay tudluan ta nga mangigsuon tas atong silingan pero inig-abot na dito sa actual halak kinuralay gyud kinuralay bahala na mo diha private property ning ako wa mo'y labot dinhi no trespassing beware of dogs ana isa kinsa may dogs diha isa ang nagpuyo murag mga Doberman nya sa sud sa balay hala wa nay tagdanay di na magdungan og kaon iya na lag kaon nya tua ang anak tua sa cellphone tua sa computer la wa nay dungan og ampo kanya-kanyang sud sa kwarto wa nay dungan og katog inging-ingon lights off mga tog na ta ang uban nagmata pa hangtod buntag ining-ingon bangon na ta nangatog pang uban. Wa na gyoy paghigugmaay. Kinsa ninyo dinhing pamilyaha nga magdungan pagkaon, nya magdungan gyud paong unya mga tug dayon ini kagabi ta sa kamot. Ato ay duha ka buok. Di bisag kana tulo. Mot di ba kana mga bakakon. Ang choir wagi usang ni isa. Na gugma og kamatuoran di kita magpuyo ana mao na nay mo patay nato muna si Hesus samtang nagpuasa siya gitintal sa yawa ang gusto siyawa nga si Hesus mohunong sa paghigugmas katawhan kay ngano man ang katawhan sa kalibutan panahon ni Hesus maoy mo patay niya pero si Hesus kay gugma man siya wa siya mahadlok mamatay gani matud pas ikaduhang pagbasa siya nga matarong siya nga way sala
nagpakamatay para sa mga makasasala sama nato, ang matarong nagpakamatay para sa dili matarong. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, patyonon. Lingi. Ing na andam bakang magpakamatay para nako. Ing na ka na. Ready, go. Ang uban ay kusmod lang yapong now. Patyon, tanoong kabuanga ka. Daghan kay karonoy, ang mga anak di na magpakamatay, di na mo antos para sa ginikanan. Ang mga ginikanan di na sad mo magpakamatay, di na mo antos para sa mga anak. Siging diman sa mga anak. Ang mga bana, di na magpakamatay sa ilang asawa. Siging tanaw ng silingan, nga nindo tanawon. Sabi kay ang asawa, luod naman, di na yung tanaw. Oy, pagpakamatay mo ng inyong asawa, sama nga ang pari, magpakamatay sa madre. O ang madre, vice versa. Di mo to, nga nagpakamatay mami. Unsay una namong gipatay, ang among pangandoy nga magminyo. Subo baya pelandongon. Pero, patay man gani. Ang sunod namong gipatay, ang among gugmaan ng kwarta. Munang magsigi ra gyud mig pangulikta, siging pangulikta para sa simbahan. Di ba? Di ba mo motoo? Og sunod namong gipatay ang among authority, magsigi ra gyud mig sunod unsay isulti sa among mga superiors, sa obispo, sa Santo Papa. Di gyud mi magsupak-supak. Sa panahon nga mosupak nami, mayawaan dayon mi. Ana. Nindot no? Gugma o kamatuoran. Sige, ikatulong lingi sa imong tupad. Ing na, wa jud ka mamakak. Ang yawa ra ba mga igsoon, kanang iyang tentasyon, tudluan tanyag pamakak. Mao na ingos Kristo, biyain ninyo ang sala, og tuo mo sa maayong balita. Og unsa may maayong balita? Ang balita sa kamatuoran. Unsa may daotang balita sa kalibutan, kana yung pamakak. Iya gid na siyawa. Tanawan ninyo. Moingon dayon ng yawa, kiskisi imong kilay, nya badlisi, mugwapa ka. Nya tinuod. Oy, istorya. Pakuluri ng imong buhok, kay mo batanon ka. Oy, istorya. Namaka ka, ang imong buhok batanon, ang imong linaktan tiguang. Istoryahe. Naya ilan-ilan doy, ana mga gulang-gulang na, nya mangunot na dinhi. Unsa tawagan na nila? Facelift. Ana ipa-facelift. Ana haron kuno muhamis imong naong nya papution pa gyud aron nindot kay katan-aon. Unya kanang kunot sa imong liog, kanang imong bukto nangunot naman na hasta imong paa kuyos naman kay na. Imo pa nang ma-facelift. Oy, di na galisod naman ikag lift up. Ayaw na lagpamakak. Ang kamatuoran mao'y muhatag natog tinuod nga kagawasan. Di ba? Ang yawa kusog kaya na mo manipulate. Sige be, lingi ag usab imong tupad, kani pang Ginoo na ni, tagais yag maayong balita. Ing na siya, sugod karon, andam na kong magpakamatay para nimo. Sige, ing na. Ready? Go. Ing na tayong tupad. Sus, grabe, agad ninyo, no? Muna, hangtod nga di ta makat-on sa pagsunod ni Kristo o sa iyang ebanghelyo, ni agining kasamok, ni aning kagubot. Muna ako magpasalamat ko nga doon na kita dinhi mga witnesses ni ining pagsunod sa Ginoo pagpakamatay. Kakita mos balay ni Cafe o ni Brad Titing, Pipito, tanawa, wa na diha. Nga naman, nisugot sila nga gubon ilang balay para makita ang simbahan nga wa gyoy hasol. Kamo bisag pag-irog anang inyong lingkuranan, di gyud mo mobalhin atong pabalhinon. Sila ni balhin og puyo, giguba
ilang balay. Atong pakpakan sila si Kape. Talagsaon kay na nga kinaiya. Kana bang andam kong magpakamatay para sa uban. No? Kanindot. Nya, daghan sang namalit na tog slots, mao nang padayon ang atong proyekto. Ang atong slot nga is BF DAG, na anatay halin nga 11,135 ka slots, pero naapay 48,865 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Gitarget ni nato nga ibayad anang atong kumbinto nga gitukod, nya mga Abril nga mahuman na siya, daghan na kay tarog bayronon. Mao na kung gusto mong malangit, puy ininyo ang kamatuoran, kamong na ay 500 pesos ipalit gidayo na karon si Manaha. Nganong masubo man mo og akong hangyoon. Sige, atong tan-awon kadiyot ang update sa atong kumbinto. Hasta ang pagkakita nato ros balay naguba tingali. Kana nausab na ang maong perspective, wa mangyapon ilisis atong IT, agdi lang ato lang siyang pasayloon. Wala pa kayo na mga developments nga daghan. Karong si Manaha kay giuna na to dito sa babaw. Pero gahinay-hinay na diha o pamintal. Tingali karong mga si Manaha mag-tiles na po. Ano, nag-tiles na din na diha. Nahinay nag-tiles atong social hall. Ang third floor, mga kwartos pare or mga guest rooms, anam-anam na sa kakompleto na. Kaning roof deck, dako-dako na nag-agi diha. Ano na iyang tiles. Hapit na ma-complete. Mauna na ang balay ni Kape. Ground zero na. Salamat kaayo, no? Pakpakan. Tinuod, slat-slat lang ng inyong gipanghatag, pero makamugna na og dagkong mga butang. Kanindot di ay kung maghigugma ay kita. Nya naa sa taroy special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS para ni sa atong pagsaulog sa Holy Week o sa atong pista dinhi. Duha ka activities ni siya. Nya na maligya taning special slot nga DCHS nga tag 200 pesos per slot. Kutob ni sa atong pagsaulog sa pista Abril 13. So palita po ni ninyo, nga nagsugod man ta ni pag-as Wednesday,
30,000 ra ni ka slots atong gibaligya, tag 200 pesos per slot. Nya as of yesterday nakahali na ta og 469 ka slots, naapay 29,531 ka slots nga available. Nya naa sad ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Pwede sa i-round off of 4,500. Nganong 22 man? Tungod kay ang ato rong selebrasyon, ika-11 nga Holy Week, ika-11 nga Pista celebration as parokya. Unya i-times 2 nato, 11 times 2 equals 22 times 200. Di na mo kabaw mo multiply mo lagi na 4,400. Sige, atong pakpakan ang namalit ni ining maong slot. Salamat kayo. Ang ato sang cooperative nga mo'y mohandol ana dihang atong dakong project para sa atong kaning columbarium. Although daghan pa kitag maagian ana nga mga legal requirements, pero padayon tag paningkamot. So hapit na sad ma-final ang atong registration. Hopefully few days from now ma-final na unta. Niya padayon tang mudawat og mga investments ang mga nag-pledge nato. Ubay-ubay man tong nag-pledge pagka January. Atong hangyoon nga i-remit ng inyong mga pledges kung available na. Niyag na gusto pang mo invest aning atong DSAP nga tag 500,000 pesos na amoy idol diha nga 500,000 ibutang lang usana dinhi kay ato nang gamit-gamiton sa atong pagpadayon, pag-andam, pagtukod sa atong kaning atong columbarium, no? Atong pakpakan sad ang namalit og ni-invest niini. Salamat kaayo. Abot na nig 162 ka slots ang atong DSAP. Nya nakatukod na sa tag mga balay, ginamit ang atong sitiyo. Nakapuno tag tulo ni atong niaging simana, atong tan-awon sa makadiyot kay bunga nis atong paghigugmaay. Mao ni ang ika-48, mao na siya ang before, o niya ang sunod, ang after, mao na iyang naong, niya ika-49, mao na naong sa before, niya ang after, mao na naong iyang balay. Niya ang ika-50, mao na siya ang before, niya ang after, mao na siya. Lipay kay siya, no? Pupariha ra gyapon sa before. Okay na nindot na to kayo, no? Atong pakpakan, atong mga panday. So, 50 na kabalay ang atong natukod, 60 to ang akong gitarget kay tungod sa akong pagka 60 years old napo nalay ko ang basig makumpleto na ni, pero 140 gina ang atong gidawat nga atong ayuhonon. So sige lang kitag padayon basin inig pista pohon human-human na ginang 60 or 140 baka. Salamat nining tanan kay mao ni ang timaan nga nagpuyo ta sa gugma. Niya kung magpuyo ta sa gugma og sa ebanghelyo, ang kasabutan sa Ginoo dili na ta niya patyon sa tubig. Unsa may gibuhat niya, ang tubig matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, gigamit niya pagbunyag nato og paghatag nato kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa tubig sa bunyag nakaangkon ta og bag-ong kinabuhi isip mga anak sa Dios. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon ang kuno natika nga akong igsuon. Sige na. Ako na kang igsuon kay mga anak tang tanan sa Ginoo. Wa nay pag-iyahay magtinabangay na isip mga managsuon. Wa nay pag-indigay magpaubos na og magsuportahay isip mga managsuon dihas Ginoo.